South. South, south. South. South, south. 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 Mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Ugayay karos, kamalapad na kapanagan, kapanggaran nga bukid kagkadaganan. Malaron ng tawa sa kataw, sa katawan mo, nagtulog kang batayan, kagmaisag na natampi, mga pintas na muros, Ladies and gentlemen, mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly presents Bantayan Festival. Mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival.
Hugay ay katos, kamalapad na panagan, kamanggaran nga bukid kagkadakanan. Malanon ng tawa sa kataw, sa nagtuod kang pagkayan, at maisag na nagkampi, mga pintas nga muros, ilupi. Ladies and gentlemen, mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly presents Bantayan Festival. Bantayan, ipasagkan kasaysayan, sa pita kaisod kagamalaan, mga tumantag na bagalihan. Bantayan sa mga ako, may pagpupo, sa tilas ang patron, gagman pantay mo. Mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Albambang pinalangga, hugay ay katos, kamalapad na panagan, kagmanggaran nga bukid kagkadakanan. Malanon ng tawa sa kataw, sa katawan mo, nagtuod kang pagkayan, kagmaisag na nagkampi, mga pintas nga muros, ilupi. Bantayan, Kadawakan. sa kadaratan. Hello. Ladies
Ladies and gentlemen, mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly presents Bantayan Festival. Please turn it off. Please. Mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Kaya'y karos, kag malapad na kapatagan, kag manggaran nga bukid kag kadaganan. Palanon ng tawag sa katawhan mo, nagtuod kang batayan, kag maisip na naglampi, mga pintas nga muros, ilupi. Ladies and gentlemen, mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly presents Bantayan Festival. Mike test. Mike test. Test. Mike. Gobyerno. Bantayan, ipasagkan kasaysayan, sa kita kaisod ka nga malaman,
mga tumandang nga bagalihan. Patayan sa mga ako may patuon. Sandilas Panginoon, ang patron kagmanong bantay mo. Aton gid gina abi-abi ang presensya ng aton nga SB member Christy Love Custodio Margarico. Good afternoon SB and welcome. Mga Kasimanwa, LGU Kimbal proudly present Bantayan Festival. Ibugay ay karos, kamalapad nga kapatagan, kapanggaran nga bukid, kagkadaganan. Balanon ng tawa sa katawhan mo, nagtugod kang bantayan, kag maisig nga nagdampi, mga pintas nga muros, ilubi. Ladies and gentlemen, mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly presents Bantayan Festival. Sa kadaragan, bantayan, ipasad kang kasaysayan. Sa tita, kaisod ng kamalaman, mga tumandang nga bagalihan. Bantayan sa mga ako, may patuon. Sandilas Panginoon, ang patron kagmanong bantay mo. Bantayan
Kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Pinugay ay karos, kamalapad nga kapatagan, kagmanggaran nga bukid kagkadaganan. Malanon ng tawag sa kalauhan mo, nagtugod kang bantayan, kag maisig nga nagdampi, mga pintas nga muros, kilubi. Bantayan, bantayan, imbal, imbal, mga pinan. Bantayan, bantayan, iyaw kita upo sa kadaragan. Ladies and gentlemen, mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Sa kadaragan, bantayan, ipasad kang kasaysayan. Sa sita, kaisod kang kamalaman, mga tumandang na bagalihan. Bantayan sa mga ako, may pagtuo. Ang patron, kagmano bantay mo. Bantayan, bantayan, imbal, imbal, mga pinan. Bantayan, bantayan, iyaw kita upo sa kadaragan. Mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Pinugay ay karos, kamalapad na kapatagan, kagmanggaran nga bukid kagkadaganan. Malanon ng tawag sa kalauhan mo, nagtugod kang bantayan, kag maisig nga nagdampi, mga pintas na muros, kilubi. Bantayan, bantayan, imbal, imbal,
Tribo Tumandok would like to thank the following. Ashley's Corner, owned and managed by Mrs. Feby Ginto. Sam Corby's Shake, owned and managed by Mr. and Mrs. Sammy Insular. Sanet Catering, owned and managed by Sanet Gasolasco. Cafe Tumandok, Hilasan Inland Resort, owned and managed by Mrs. Amalia Hilasan. Thank you so much for the support that you had extended to Tribo Tumandok. Mga Kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Gaya'y karos, malapad na kapalagan, kapanggaran ng bukid kagkalaganan. Malahanon ng Aton gid gina-acknowledge no ang mga kapitanes nga naga-compose sa Tribo Tumandok. Una gid ang aton nga tribe manager, punong barangay Freddy Gayoma. Ang aton nga assistant tribe manager, punong barangay Ivy Hekeniana. Tribe treasurer, punong barangay Elia Hikana. And assistant tribe treasurer, we have punong barangay Sinaida Hisolgon. Ang Tribo Tumandok, ginabugusan ka mga barangay Kabasi, Santa Rosa, Laguna, Bungol, San Vicente, kag Partisyon. Palakpakan gid natin ang aton nga mga kapitanes kag ang aton nga mga barangay officials nga naga Pulaw Bugtaw para mapreparahan ang aton nga reenactment. Sa liwat ginapasalamatan gigang Tribo Tumandok ang andang ang mga major sponsors. We have Ashley's Corner, owned and managed by Mrs. Feby Ginto. Sam Corby's Shake, owned and managed by Mr. and Mrs. Sammy Insular. Sanet's Catering, owned and managed by Sanet Gasolasco. Cafe Tumandok, Hilasan Inland Resort, owned and managed by Amalia Hilasan. And also, again, no, we would like to remind everyone nga kadto na sa inyong mga pwesto kay sa dili madugay aton pag-uumpisahan ang aton nga programa. And also, we would like to inform the performers and the drummers to be at their post now. And for those nga wala ridya, sa mga kakilala ninyo nga hindi makalantaw ridya sa Bantayan Beach Resort, kindly tell them that they can watch the FB live coverage of the reenactment of Moro Race by Tribo Tumandok sa official FB account kang Gimbal Iloilo. And also, we would like to inform everyone, after the reenactment, we will have the FB streaming of the 18th Bantayan Film Festival. So you're gonna witness 16 different films right after the reenactment on the
official FB page of the Bantayan Film Festival. Gaya'y karos, kamalapad na kapatagan, kapanggaran nga bukid, kagkadaganan. Palanon ng tamaan sa kataw, sa maisig na naglampig, mga pintas na muros, ilubig. Also, ginaagdagin ang tanan to witness also our first ever Bantayan Sports Festival. So tomorrow, we will have the Frisbee game at Gimbal National High School grounds. Ladies and gentlemen, And also we have the 3x3 Gimbal basketball Bantayan Festival. sa Gimbal National High School man also. And aton gid no gina-acknowledge ang presensya kang founder kang Bantayan Festival kag kang Bantayan Film Festival aton pinalangga anay Congressman Engineer Richard S. Garin. Miyad nga hapon kong. Mayad nga hapon mga kaabyanan, mayad nga hapon gimbal. Today, we are here and we are all excited to witness the performance of Tribo Tumandok, the 2019 Grand Champion of Bantayan Dance Drama Contest. So with that, no, nagulat-hulat kita ka dyan for 2 years because may natabo nga COVID-19. And that COVID-19 had greatly affected us and we are lucky enough that we are still here to witness the performance kang aton nga mga tribo. So with that, hindi tarang pagpabuhayan pa, no? I would like to invite everyone to please stand for the tribute to the Lord to be followed by the singing of the national anthem and the singing of Gimbal hymn. Sa liwat, ginapangabay ang tanan sa pagtindog.
ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alap ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka pasisigil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo baka, may dilagang tulaan, awit sa paglayang inaahan. Ang islak ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw niya kailanman ba'y nagdidilim. Lupa ng araw ng buhay pagsinta, mo'y nanging sa piling mo. Ang ligaya na may namami at matay ng dahil sa'yo. Kimbalban manamon, palang dakasing Diyos. Ang ngalan mo itipong, padunggan singgugos. Kimbalanon, karon gambahan, ang amon banatsagon, buko sa imo lang. O panuang gimbal, panuang natawan, sang kinikanan, kinaapilan. O panuang gimbal, ikaw gid lamang ang dapat alagaran. Kimbal panuan namon, palang dakasing Diyos. Ang ngalan mo itipong, padunggan singgugos. Kimbalanon, karon gambahan, ang amon banatsagon, buko sa imo lang. O panuang gimbal, panuang natawan, sang kinikanan, kinaapilan. O panuang gimbal, ikaw gid lamang ang dapat alagaran. Kimbal panuan namon, palang dakasing Diyos. Ang ngalan mo itipong, padunggan singgugos. Kimbalanon, karon gambahan, ang amon banatsagon, buko sa imo lang. At mga kasimanwa, aton gid pamatian ang mainit nga pang-abi-abi kang aton SB member nga in charge sa tourism. Aton gid palakpakan SB member Tita Garutsa. Thank you gid kay Sir Lyle. So sa aton pinalangga nga former mayor, former board member, former congressman natin nga very supportive gid sa tanan-tanan nga activities natin kay Kong Richard Garin, sa aton pinalangga nga mayor kay Ma'am Jen, kay Vice Ann, sa akin kay Mawan sa konseho,
Regana, si SB Cristilab Custodio Margarico, SB Temelo, SB Doc Gomez, SB Sir Fidel Hilangarin, SB Abol Himarino, SB Butchit Helvero, at ang bisita no, kay Doc Reyna Pashilo. Sa tanan-tanan na, sa 33 natin kapunong barangays, 33 kabarangayan no, nga ginapangunahan gid kang mga barangay officials, kag anda mga punong barangays. Sa atin nga medical team from atin sa atin Rural Health Unit, thank you. Kag sa tanan-tanan no, sa atin mga empleyado sa munisipyo, rigya tanan-tanan ang atin nga mga department heads together with tanan nga mga empleyado natin. So tanan-tanan sa mga bisita, gimbalanan o kung panghayaw, let's all welcome, you are all welcome sa atin nga reenactment nga gina-perform talad kang tributo tumandak nga nag-champion kang 2019 Bantayan Festival nga ano gid no kang 4 ka barangay, ang Barangay Cabasi, Barangay Bungol San Vicente, Santa Rosa Laguna kag Barangay Partition no. So ginapasalamatan gid ang mga kapitanes, barangay officials, pumuluyo nga nagang buligid nga matigayon dia ang atan reenactment hapon kadya. So sa tanan-tanan nga rigyatelad, witness lang natin no ang pag-perform kang atan nga tributo mandak sa anda reenactment. So sa liwan, welcome gid kamo hapon kadya. Salamat sa pag-agturigya. So may tanan-tanan kita, enjoy lang natin. Kuan lang gid na, tugyan ta lang gid sa mahalang Ginoo nga tanan-tanan maging matawhay lang. So God bless us all, mayad nga hapon and welcome. Rakagid nga salamat SB Tita Garutcha, SB in charge of tourism. Sa siningation, mga kasimanwa, let us all listen to a message coming from aton pinalangga nga anay congressman kag ang founder kang Bantayan Festival. Aton gid palakpakan, Engineer Richard S. Garin. Sa tanan-tanan, mayad gid nga hapon. Tura ka mo ka sa bataw. Gimbalanon, good afternoon. Tamo English speaking gid man gali mga taga Gimbal. Pasalamatan gid naton ang mga local government officials naton, of course headed by our Mayor Jennifer Garin Culada, palapakan gid naton, together with Vice Mayor Ann Suyao, the members of the council, Abol Himarino, Butchit Helvero, Tita Garutcha, Jo Marie Temelo, Edmund Gomez, Fidel Hilangarin, Christy Lab Custodio, and of course ang doktor ng bayan, Reyna Pashilo. Sa tanan-tanan ng mga punong barangays, 33 barangays of Gimbal, palapakan tagit sa natanan. Wala ko rin ma-mention na ang ngaran nyo, pero importante gid kamo nga mga tao para sa development of this municipality. To all the barangay officials here present, hindi magitanan makatambong kay limitado ang lugar ta. But this place is a very historical place. Kung diin ka mo magkahiwat kang reenactment, dyan gid sa lugar kung diin nagkaratabo ang istorya kang Banwa kang Gimbal. Sa tribo Tumandok nga champion kang 2019 nga festival that will be performing the reenactment of the Moro Raids. Napanginbulahan ko gid ang tribo Tumandok kag ang mga barangay nga nasakop o nasakpan kang tribo Tumandok. Balakpakan dagit ang tribo Tumandok. Congratulations. Nangin successful dia ang reenactment of the Moro Raids
Hindi lang tungod sa performance nga manami, makabig mo dyan nga successful kung may nagalantaw. Kung may nagalantaw. Always full pack gid pirmi kung reenactment of the moral raids. Kay gusto gid ninyo matun-an ang istorya kang Banwa kang Gimbal. Mabudlay magidman nga malabot mo ang mga plano mo kung wara ikaw ka-intindi o kamaan kang istorya ka Banwa mo. Importante gid nga maintindihan mo ang history kung diin naghalin ang Banwa mo. Amorang hambal nanda nga ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, mabudlayan gid nga malabot na ang anaman para abuton. So, salamat gid kay Ridjan kamo. Ang pumuluyo, the community, tanan kamo doon. These are all very important people. What makes this occasion very beautiful? What makes this Bantayan Festival very beautiful? Ang preparasyon. Hindi lang ang preparasyon, kundi mismo the presence of the beautiful people of Gimbal kag sa mga bisita kang Gimbalanon. Balakpakan tagit ang tanan-tanan nga doon talad. You know, your presence this afternoon and your time given to us this afternoon, simbolo riya kang paghigugma. The best gift that you can give to someone you love who also loves you is your time and your presence. The best gift that you can give to the town you love who also loves you is your time and your presence. So ang imos chimpo kagay mo presensya kading hapon, simbolo diya kang paghigugma. Labaw sa tanan paghigugma sa Banwa kang Gimbal. Salamat gid sa tanan-tanan nga doon talad. Palakpakan taliwan ang tanan-tanan. Well, may bisita kita daad. O garing ang bisita ta, manug-abot pa lang. So timing man nga ridyaman si Richard. Si Richard, kandidato, pero hindi niyo ako pagbutuhon dyan sa Gimbal. Kay ura ako dyan nga padalagan. Do hindi man malikawan, nga maghambal kita politika, kang panahon tulad is election season. Pero prioridad naton ang pagtuon kung naga nga nakahiwat kita kang Bantayan Festival. Pero antes kariya, antes ko istorya ang istorya kang Bantayan Festival, gusto ko gidliwan magpasalamat kaninyo. Bago lang nagtaliwan si Mayor Oka Garin nga naandan nyo nga naghambal doon sa tubang nyo. Na-miss nyo nga tana ang gasugilanon kaninyo talad. Maski wara rin si Mayor Oka, ginapasalamatan ko kamo, Gimbalanon, and the visitors, kay Ridjan paman ang inyo kumpiyansa. Diyan paman sa gihapon ang inyo pagsarig. Kag diyan paman sa gihapon ang inyo man kooperasyon. Diyan paman sa gihapon ang inyo suporta. Kag labaw sa tanan pagpalangga sa Banwa kang Gimbal. Salamat gid Gimbalanon, salamat gid kaninyo tanan. There are things within our control, but there are also things that are not within our control. Parehas ka mga disaster, parehas ka kamatayon ka mga tao, hindi mo na makontrolar. Diyos lamang ang maaram kariya. O garing hambal ni Lord, dapat life must go on. Padayunon ta. Amo rin ang ginahimo ta doon sa Gimbal. Amo rin ang ginahimo nyo doon sa Gimbal. Ginapadayon ninyo nga mangin manami mang sagyapon nga Banwa, ginapadayon ninyo ang padayon nga mihora kag progreso sa Banwa kang Gimbal. Hindi lang sa Gimbal kundi sa bilogid nga primer distrito. Kag makaambit man ang iban man nga kabanwahanan. Nagumpisa kita kang Bantayan Festival kang tuig 2003. Pira edad mo talad.
Kang 2003, pira edad mo. Minus pira, 19 years. Kang 2003, amo to nga tuig nga nagselebrar kita kang tricentennial gimbal because gimbal is turning 300 years old kang 2003. Natabuan man nga mayor sa to nga panahon si Richard, amo to nga naghiwat kita kang grande nga celebration celebrating the 300 years birthday of the town. Rito gin-launch ang Bantayan Festival. Nag-umpisa kang 2003. Ang Bantayan Film Festival na nakara kang 2005 pa na rin nag-umpisa. But the festival itself started in 2003. Kaduro ka mga suggestions katong panahon kung ano ang ngaran kang festival. Ugaring sa istorya kang Banwa, sa sulod kang 300 years, rito na diskubrihan nga nagasentro ang kabuhi ng mga tao sa simbahan, sa watchtower, kag sa instrumento nga nagatao kang warning sa pumuluyo. So rito, hindi rakoon nga Bantayan Beach Resort, kundi the word Bantayan is the tower itself. Nag-center ang kabuhi kang tao sa watchtower, sa Bantayan. Year 14th century, 15th century, 16th century, may mga Moro raids rin. And in this area, recorded sa history kang Gimbal, sometime in late 1700 and early 1800, may mga Moro raids, estimated 900 Moro raiders raided the town kagit sa lakay nanda ang Banwa. Pagpasalakay nanda ang Banwa, nangayo kang reinforcement ang pare sa Navy o garing they refused the request, gineglect nanda, koon nanda, chismis lang ria nga may Moro raids. Matuod gali. Hasta nga ang mga local people of the town headed by Nicolas Tolentino, lain mata ng ngaran kang Santos ta, pareha sa nangaran kang Santos ta. Ngaran na si Nicolas Tolentino, station ta na to sa Barakang, kay may watchtower man to. Kag doon nga area, si nung ngaran na, Felipe, darwa sa nakarang local leaders, they formed 2 groups or 2 battalions against the Moro raiders. Kulang ang tao sa Gimbal. They requested other towns, halin pa sa Ahoy, Northern Iloilo, Central Iloilo, Antique, reinforce ka nag-agto doon kay gin-request kang pare nga buligan. Moro raiders estimated more than 30 boats nagasakay sa mga 900 sanda kabilog. Anong ginimo nanda? No? Kang pag-abot ka Moro raiders, umpisaran sa dakang depensa sa lugar. 5 watchtowers may nagabantay. Rito sa may gymnasium sa Gimbal, diyan karang sang ka watchtower natumba kang pag-typhoon kanoto maybe more than 20 years ago. Hindi mo makita, replaced by the Gimbal Gymnasium. Nahulog to. Kay kauna ka ba, ginbutangan na kang tangki, tubig sa babaw, nagbagit, nagwasag ang watchtower. Ikaro ang watchtower, dyan sa Pescadores. Amarang sara sa pinakahanggod. Katatlong watchtower, dyan sa may ginatawag nyo nga sa Gasa. May volleyball court dyan talad. Ikaapat ng watchtower doon, ang mga natawag ng Bantayan, watchtower. Ay kalima, boundary kang nangakagbuyuan. May watchtower man na to. Out of 5, 3 were restored by the government. Ginumpisahan rin restore ni late Congressman Mayor Oka Agarin. Kagrian nangin ebidensya rin sa talad that our story is true and our story is correct. Anong natabo? They defended the town. Ang mga pangayaw rimantana, nagparalagyo.
kikita nandang mga Moro Raiders, terrible, superior ang anda armas, mas labag ang anda binangon para lagyo ang nag-reinforce. Nabilin ang mga Gimbalanon, the brave and noble people of Gimbal. Sanda mismo ang nag-atake, and they were able to kill more than hundreds of the Moro Raiders, and they were able to capture 90 Moro Raiders, and the rest fled away, nagparalagyo, nagbalik sa anda lugar. Diyan malanggali sa Piak, Isla, Gimaras. Ginimo nandari ang rest and recreation area na dyan. Sa Nueva Valencia, magtawhay ang panahon, ma-raid sanda. Ang makapture nanda, ang pamuol nanda doon, darin darato. Mabuta ka niya nga supply, ang baruto, darin nanda riyato sa Lanao, Kulambugan, Lanao, Mindanao. Kay rito katong kauna, may slave market rito. The last slave market in the Philippines is in Lanao, Kulambugan, Mindanao. Because slavery at that time is even precious than gold. So nadura rin to. So amori mga kasimanwa ang istorya kang banwa kang Gimbal. Why there are watchtowers? To defend Christianity, because our Muslim brothers would like to convert the whole country into a Muslim country, and the Christians defended the town. Hindi lang Gimbal, all the coastal town, including Miag-A, including San Joaquin, they defended the town. So, ang ginimo talaga ang Gimbalanon, sa babaw kang watchtower, may nagatindog. Rayo pa lang makita mo ron kung may pirates coming. Kung may makita sanda, they warned the natives, they warned the people. And how do they warn the people? They are using an instrument made of a hollowed out palm tree, a hollowed out coconut tree. Bilin mo ra, bilin ang panit na. Then, tabunan mo ra kang deer or goat skin. Panit kang sapat, kag ginahigtan nanda, kang mag-gay rope, tied with a bagay rope. Kag ginapulpog rin nanda kang lima nanda. And some are using a stick. That is a drum. That instrument, made of a hollowed out palm tree, covered by deer or goat skin, tied with a bagay rope, that instrument is called gimba. Some say gimbal. Gimba. And that's how Gimbal got its name. So nagsentro ang istorya kang Bantayan Festival sa watchtower and the drum, the instrument. Ang drum, nagserbi nga warning, nagserbi nga panawagan sa pumuluyo. Iba-ibang sound na. Kung may pirates coming, ibang sound na. Kung may meeting, ibang sound na. Kung may meeting ka mga nagabusong, iba man ang sound na. Oh? Kung may konferensya, iba man ang sound na. Pero kung may pirates coming, iba man ang sound na. Waratit lingganay kauna, ginagamit nanda is a drum. The gimba drum. Kag sa mga hinterlands of Batangas, mga natives rito, even now, they call that instrument gimba. So this edifice sa likod ko nga ginatabunan nyo doon talad, ang watchtower, the stone-built Moro watchtower, amo ng ebidensya of the bravery, the heroism, the vigilance of Gimbalanons and the people of Southern Iloilo. Amo ria ang istorya. And this structure, this edifice, amo dyan nagapakilala, nagapamatuod, nga ang inyo istorya matuod kag hindi pinalagpat. Amo ring hanturawon ta. Why you are here? Because you are enjoying the freedom which your forefathers had fought. Anda kato ang gusto katawhayan. Freedom. Iba ka rin ng karamatay rin. Tanan sana ng karamatay rin. Kamo ang nabilin. Handurawon darya. Pasalamatan ta, dumdumon ta, kag we have also to do our share. Wara mat Moro pirates talad. Ano ang imo dapat himuon? Be a responsible Gimbalanon, be a responsible citizen of Southern Iloilo
and of the country. Kung estudyante ikaw, okay man pagtuon mo, amo na ma-share mo. Kung teacher ikaw, okay man ang pagtudlo mo, amo na ma-share mo. Kung empleyado ikaw sa gobyerno, punctual ka man, wala ka man ga-absent, wala mo mga ginadara ang mga lapis ng ballpen sa balay nyo, that is what you can share. Kung dyan ka sa balay nyo, kapanglimpyo ka mga balay mo, because everybody, every private individual has its own public responsibility. Tagsa kang sara kita. Kung leader ikaw sa barangay, barangay officials ka, do you perform kang imo obligasyon? Amorya makontribute mo sa Bantayan Festival. Hindi lang ko nga nag-agto lang mo doon ka maglantaw. So anong masuggest ni Richard Garin kanimo? Kaya kung doon lang si Oka Garin, amo man jay hambal na kaninyo. Kasimanwa, Gimbalanon, dugang-dugangi man ninyong pagpalangga nyo sa banwa nyo. Basi kung ay mo tanang ginapaminsar, imo lang perme kaugalingon. Pagbugtaw mo, beauty mo lang permanent hindi mo. Are you also thinking of your barangay? Are you also thinking of your town? Of your place? Dugang-dugangi ang imo pagpalangga sa banwa mo. Kaya mahambal ko lang kanimo, kamo, Gimbalanon. Gimbalanons is for a better gimbal. Liwanon ko, Gimbalanons, kamo is for a better gimbal. Ang buot na hambalon kariya, hambal kon sa English pa, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Ano ang mahimo mo para sa banwa mo? Hindi koon kung anong marimedyo mo, kundi ano ang mahimo mo. Kung sa Tinagalogria, bayan muna bago ang sarili. This is why we celebrate reenactment of the Moro Raids, and this is why we celebrate Bantayan Festival. Ikapira rin dyan katuig. Kagkabay pa, kamuriman, next generation, padayunan nyo para maintindihan pagit kang masunod generasyon ang istorya kang Bantayan, kang Gimba, kag ang istorya kang banwa nyo. And right now, salamat gid sa tribo tumandok, kang inyo kadya presentation. In addition, gina-honor niya ang inyo celebration. Tribute man ninyo kay late Congressman and late Mayor Oka Garin, kag kami sa aming pamilya, the Garin family, nagapasalamat gid kay dyan man sa gihapon ang inyong kumpiyansa, pagsari, kooperasyon, suporta kasimanwa. Kadyang eleksyon, hindi ko lang paghihambal ang mga ngaran ng mga kandidato, pero ang buto mo, your vote, tandaan mo riya, pilia kung sino makabulig sa banwa mo. Your vote from president, congressman, party list, board member, councilors is a vote for a more developed and is a vote for a more beautiful town of Gimbal. Sundon manaman rato sa banwa kamyagaw. Salamat gid, salamat gid, salamat gid. Rakagid nga salamat, Anay Congressman Richard S. Garin. Palakpakan gid lahat ng liwat si Kong Richard. Gimbal, puluyan ka manggaran kag mainuswagon nga Gimbalanon. Halin sa kadagatan, pakadto sa kabukiran, ang grasya sang Diyos nagaawas. Ang Gimbalanon nagapuyo sa malinong kag masinadyahon nga komunidad, nagaisa sa pagtamdanay kag paghinirupay. Sing indi maisip kang paminsaron kang katawhan, ang banwa ginsalakay kang mapagros sakon kag makahalalit nga mga Moro. Napuno ang banwa kang kadulom. Ang diya nga kadulom
naglapnag kag nagpauntat kang kasulhay sa pueblo. Bangod sa makusog nga pagtuo sa makaako, ang gimbalanon ng isog sa pakipagbato sa pagbuligay kag paghidurupay ang gimbal nakaagom kang kadaragan. Kag nagpadayon ang progreso. Sang hindi matungkad kang pamisaron kang gimbalanon ang aton sitwasyon sa karon man kang kadulom naguntat ang mga normal nga pangabuhi bangod sa corona disease ukon COVID-19. Napunan kang kakugmat kag kahadlok ang aton tagipusoon. Sino ang magabulig kanaton? Hasta sano ang pag-antos? Hasta sano diya matapos? Mga kasimanwa kag mga bisita, the reenactment of moral raids performed by the 2019 Bantayan Festival Tribal Dance Drama Competition Grand Champion, Tribo Tumandok! Check my sense. Ano ko ba? Sound. Check. Check sound. Check sound. Sound check. Sound check. Sound. Check. Sa pagligad kang panahon, ang gimbalanon nangin mainuswagon. Doon na sa mga gibalanon ang pagkapinalanggaon, mabinuligon. Porsigido sa pagpangabuhi, kag may kahadlok sa Diyos. Ako, si Gimbal kang una. Laragway kang pagkamanggaran, may nuswagon, kag kasadya kadyang pueblo. Handa ako sa pagpangatubang, kag paglampuwas, kang mga problema nga mag-aabot. Nagdikan sa pueblo, nga puno kang grasya, ang pueblo de Gimbal. Isa kakatilingban ang napasad, nga napunan kang mga pamilya nga gahisa. Pamilya ginsuguran kang magkamanggat, nga simbolo kang pagigugma, kang pag-isa. Pamilya nga handa sa pagpangatubang kang mga panghangkat nga mag-aabot si may kaisog. Nagkakaangay nga pangatagan kakabuhi, nga mahamo nga yaon. Pundasyon ang gugma kag pagkabalaka, padayon nga gapangabuhi. Pagpangabuhi nga may mapago nga kantanan sa mahal nga mga apo. Imaw ang tribo Tumandok kag iban pa nga mga miyembro kag nanarisari nga tribo kadyang banwa. Inilimog na tanan sa pagsinadya. Mga kasimanwa kag mga bisita, saksiyan ta ang istorya ni Gimbal. Kang una sa karon kag sa paraabuton. Gimbal, aton gid nya ipabugal.
Dali lang bala palangga. Gamay lang pa ni Unay ah. Te, hulatan niyo na lang magkamasunod sa akin. Te, hulatan niyo na lang paray nga magkarap. Hulatan nga lang nga maglumpat. Sige na tindugan mo. Hulatan na lang himaya dyan sa ginatambayan niyo. Te, malago ka ba dyan? Si palangga, balaw. Diyan yung palangga ah. Paginugay! Sige na dyan! Sa kalabog kang suba, kakalapad kang kadagatan. Daragkol, preska nga mga isda kag pakinasan ang makitan. Amutsa, kamahamong ayawon ang pueblo ni Gimbal. Ang aigit, yang ipabugal. Gimbal, mi pueblo amado. Sinunoy, nagapangayhay, walay isda, isamput sa balay. Nagabot, iyang asibat, kay sumangki sa talibukso. Isa sa tong kahapunan nun, sa higat kang tunong. May lupon kag may hipon, ikaw dito nga matipon. Sibot-sibot sa ang higaron, pasayan ang mga sundon. Sikop-sikop sa gapising, mga ulang nakalalasin. Panakla, kakakanakla, panakla sa mga mangla. Panakla, kakakakakla, panakla sa mga mangla. Panakla, tataklakla, panakla sa mga mangla. Panakla, tataklaklakla, panakla sa mga mangla. Panakla, tataklakla, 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 panakla sa mga mangla. Sinunoy, nagapangalipay, kapanagoy, nasamput sa balay. Madamong buhang isla, ipasalubong kay palangga. Isa sa tong kahapunan nun, sa higad sa ngamon tunong. May mangus kag untido, sikan dito gapadulos. Nagaisol ng mga uson, kakamang mga bagungon. Alimango, kakapay-kapay, nagasunod mga kalampay. Ang gataw sa mga isda, nagalimit sa mga taba. Hinay-hinay, pagmutla, agad siguro ang buha. Ang gataw sa mga isda, nagalimit sa mga taba. Hinay-hinay, pagkutwa, agad siguro ang kuha. Sinunoy, nagapangayhay, walay isda, isamput sa balay. Nagabot, iyang asibat, kay sumangit sa talibukso. Isa sa tong kahapunan nun, sa higat sa ngamon tunong. May mangus kag untido, sikan dito gapadulos. Nagaisol na mga uson, gakamang mga bagungon. Alimango, gakapay-kapay, nagasunod mga kalampay. Ang gataw sa mga isda, nagalimit sa mga taba. Hinay-hinay, pagmutwa, agot siguro ang kuha. Ang gataw sa mga isda, nagalimit sa mga taba. Hinay-hinay, pagmutwa, agot siguro ang kuha. Panakla, kakaklakla, panakla sa mga mangla. Panakla, kakaklakla, panakla sa mga mangla. Panakla, kakaklakla, panakla sa mga mangla. Panakla, kakaklakla, panakla sa mga mangla.
Abi pag hipos ka mo. Hipos! May importante lang kung ang balon. Kalma bala pre. Para dyan sa pinalangga ko. Ta, palangga. Buhay roman kita nagimaway. Pasugutan mo bala kung mangin ima mo sa pagpangabuhi. Hasta sa kamatayon, pakaslan mo bala ako. Maano yata? Ano pa ginahulat mo? Pakasliran ra! Hay! Gloria! Hindi na pag-ilang-diesel yata! Ikaw di mong malaon kay Mart sa pagkaraway kay Mart! Hoy! Pwede ako tanay matikap? Ako na pamangkot ako! Guryo, manamari ang palangga ko ikaw. Halin pa sang una. Nakita kong imo mga mata kagkatahong kang imo itsura. Ginapangako ko nga hasta sa akin kamatayan. Guryo, palangga ko ikaw. Kagpakaslan ko gid ikaw. Salamat gid palangga. Palangga, ginapangako ko nga ako imo mangingatuwang sa pangadlaw-adlaw nga pagpangabuhi. tanan sa kasanigoryo kag Julieta. Ibagwa ang narisari nga mga ilimnon kag banamit nga mga pagkaon. Ang pinakabahal nga piging sa ating pueblo. Dali kita kag magsinadya sining bulan nga daw. Ipagwa ang maraalin nga mga regalo.
Nagahulat ka na sa may altar, siguro yung gaana nga pakaslan. Napunan kang mga takos, ang ana nga tagipuso. Ang gugma kang gimpananon, nagatago sa tagipusoon. Kung magpalangga wala pugong-pugong, banwang pinalangga kumalipayon. Goryo, ginabaton mo bala si Julieta nga maging imo asawa. Julieta, ginabaton mo bala si Goryo nga maging imo bana. Sing may amay non nga pagigugma, ginaplok na Marcos sa inyo ang aton bagong kasal, si Goryo kag si Julieta.
kasanag nabayluhan kang kadudulman nga nagdara kang kakulba nga nagbuta kang kasakit sa aton tagipusoon, kahadlok ang nagpangibabaw hindi ang kasadya nabayluhan kang kakugmat, rakaren niya kabuhi ang nausik kag nadura. Ako, si Gimba karon, laragway kang moderno nga panahon. Sa diin, ang teknolohiya nagumwat, industrialisasyon naglapad. Sa akon mga alima ang paglaom. Paglaom nga gahat kang alibyo sa tanan nga mga pagpanghadyang pandemya. Ang sitwasyon kang gimbal, kang una kagaron, wara nagraye. Pag-antos, kasakit, pagkadura ka mga kabuhi ang nahanabo. Natapos ang pag-antos halin sa mga moro, nalutos kang pagtuo ang kadudulman, kay nagsirak ang kapawa, nga bunga kang bahal nga pagpakigbato. Sa hindi matungkad kang paminsaran kang mga gimbalanon, ang balwa gimbal kang atong susyudad sa karon, nagaantos kang kadulong. Trahedya nga nagdara kang kakugmat, nga nagpauntat kang normal nga pagpangabuhi ka mga gimbalanon. Amudya ang istorya ni gimbal sa karon. San-o magauntat ang kahadlok? San-o matapos ang ana pag-antos? Hello, Tay. Una, kamusta? Tay, graduation na namon. Kaghamba limang, ako ang valedictorian. Dude, kanak, nalipay. Kita po sa imo balita. Ti, ano ang gusto mo nga regalo? Gusto ko daan. Jay ko sa adlaw kang akong graduation. Sige na, tinguhaon ko git. Okay ka lang, Tay? Basta ka lang ay mga tiyag mo. Sige, Tay, ha? Promise mo ra, ha? Bye! Para sa mga nagabagang nga balita. Gideklarar kang World Health Organization na bilog nga kalibutan nagatubang tilad sa ginatawag nga pandemya. Ang amo kadya nga pandemya tuga kang makalalit nga virus na ginatawag coronavirus disease o kun COVID-19. Ang ini nga virus ginapatihan nga nagalian sa Wuhan, China ka naglakta sa bugos sa kalibutan. Ang simptomas ka kadya nga virus maanggid sa normal nga trangkaso. Kadya ma-detect lamang paagi sa pagpaidalom sa swab testing. Breaking news!
Isa ka Ilonggo, kumpirmado positibo sa COVID-19. Anja kumpirmado nga kaso nagaling sa gimbal kag labing una sa bugos nga Iloilo. Panungdom sa tanan nga tumuloyo kang gimbal, kita tilad nagipaydalom sa ginatawag nga ECQ o kan-enhanced community quarantine. Ang mga masunod amo ang inbalay na health safety protocols halin sa Interagency Task Force. Magsuksa kang face mask kag face shield. Mag-obserbar kang physical distancing. Maghugas nga lima ka maggamit kang alcohol. Kag ginadumilian ang tanan sa pagwa sa ilang panimalay kag pagtipon-tipon kung may okasyon. Hindi bala, naglaga ko mukha nagkaon sa may plaza kapon. Hala, tay! Nag-text ka na kung si Joshua. Yung swab sana sa balay na. Makuha na dito na. Positive si nanay na. Kaginaubo ko na. Hala nak, matawag ko sa sentro. Mapaswab na lang kita para sigurado.
Sa pagligad ka pira kay Nadlaw, nagkuha ang resulta kang swab test ka positibo ang bilog nga pamilya sa COVID-19. Napuna ng panimalay kang kasubo kag kalinong. Inadlaw nga isa na makita ay nga magpamilya. Nag-antos ang bukos sa pamilya sa depresyon kag mga sintomas kang COVID-19. Ginoo, naga nga natabo dyan ka na ako. Naga nga ako, gid. Hasta sa no dyan matapos. Hindi ko rin gid kaya.
Gimbalano, sa pagpalangga kag pagtawag ko sa imo. Nagagin pabayaan mo ang banwa mo. Ginoo, kaluoy kag sabta ako. Kung kauna, hinsabat mo ang pangamuyo sa katawhan mo sa paglutos sa mga moro. Ginoo, tulad puligi ang imo banwa sa pagtubang sa kadyang pandemya. Ikaw lamang ang amon dalangpan. Kaluoy kami, tapos aron diyang pagantos. Kundya imo pamaagi sa pagsukol sang amon pagtuo, amon dya batunon kag pangisugan. Kaluoy ang imo banwa, tao isang makusog nga tagipusoon, ang imo banwa pinit. Ang kadudulman, nagsukol kang kaisip, kang mga Gimbalanon. Ang pag-antos, nagsukol kang pagtuo. Hindi hulas sa balon, nga ang tanan nga kabudlay sa gilayon matapos. Hindi kita makahagna kag makadikta kang paraabuton. Sarang sa hingyo kang pumuloyo, ang gimbal gintawan kang isa ka amay. Amay nga naghalad, kang bahol nga pagpalangga sa kadyang banwa. Nagpadayon ang progreso, kang nakilala ang gimbal sa bilog nga pungsod. Nagpakita kang kaalwan kag pag-ulikid sa mga pumuluyo. Ang diyang nga kamayan, nagpasa sa ana mga kabataan nga nagpadayon kang ana legasiya. Kagang diyang nga kaalwan, nagpasa sa mga Gimbalanon nga nagpasanyo ka progreso, karagpasad kang kasulhay, kang pagidait sa banwa. Ang kaalwan, magapadayon, hasta sado! Ang paglaom ka magadaraka natin sa raka pangagadaragan, Jaren! Mga kasimanwa, ang atong pinalangga nga Mayor Janet Jennifer Garin Colada. Ako si Gimbal nga paraabuton. Laragway kang mahamungaya nga Gimbalanon. Sa akon mga alima, magapadayon ang progreso kag kaalwan. Kaalwan nga nagtao katawhay sa aton banwa. Rakeren nga pag-antos ang aton nalampuwasan. Karon, diya kita tanan nagasinadya. Tingob kita sa pag-agom sang grasya kang progresibo nga komunidad. Nga bunga kang panikasog naton tanan. Padayon kita sa pagkabalaka kag sa pag-ulikid sa isa kag isa. Kag hindi gid natin paglipatan ang mga tinaga kang akon pinalangga nga amay. Kag amay kang banwa kang gimbal. Do not only repay kindness, pass it on. Amo diyang adlaw nga ginahulata, ang kadudulman na lutos na, ang kadaragan na baton ta, ang Gimbalano nagiambit sa kasadya nga napunan kang paghigugma. Gimbal, the town of the rising sun and suns. Ang iya katawan gahugpong sa pagtamdanay sa isa kag isa. Dali kita, kag may giambit ka diyang grasya. Ang grasya kang progresibo nga komunidad nga dara kang aton mapag-on nga pagtuo sa Dios. Gimbal, mi pueblo progresivo. Gimbal, mi pueblo amado. Gimbal, mi pueblo soñado. Diyos
maginugyaw kang kasadya, kita ang gimbal, ang paglaom kadyang banwa. Banwang pinalangga, ang anangaran ipabugalta. Do not only repay kindness, pass it on. Bantayan! Ladies and gentlemen, the 2022 Bantayan Festival reenactment of Moro Race performers, Tribo Tumandok! Mga kasimanwa, ang aton pinalangga nga alkalde, Mayor Janet Garin Culada. Ang ato mga barangay officials gikan sa Santa Rosa, Laguna, with our Assistant Tribe Treasurer Punong Barangay Zinaida Heselgon. From Cabasi, with Tribe Treasurer Punong Barangay Elia Hicana. From Particion, with Assistant Tribe Manager, Punong Barangay Ivy Hikiniana. And from Bungol, San Vicente, with the Tribe Manager, Punong Barangay Freddy Gayoma. Ladies and gentlemen, the barangays kabugos sa Tribo Tumandok, palakpakan gid natin. Sa
bantayan kag maisig nga nagdampi mga pintas nga muros ilubi. Kaupot ta ang aton mga major sponsors. We have Ashley's Corner by Feby Ginto. Sam Kirby Shake by Sammy and Veronica Insular. Sanet's Catering by Ruslin and Sanet Gasolasco. Cafe Tumandok and Hilasan Inland Resort. Kag-aton man pasalamatan ang mga kapitanes sa narisari nga mga kabaranggayanan sa Banwa kang Gimbal. Palakpakan gid natin. Bantayan Festival. And now, our Sangguniang Bayan members. Let's start with our Vice Mayor, Honorable Mary Ann Suyaw Luhan. Honorable Christy Love Custodio Margarico. Honorable Tita Garucha. Honorable Jo Marie Temelo. Honorable Edmond Gomez. SB member Fidel Hilyangarin. SB member Kenneth Hersabalino. SB member Abul Hemarino. SKMF President Froline Grajales. ABC President Butchit Helvero. Taga-aton gini welcome ang founder ng Bantayan Festival, former Congressman Engineer Richard S. Garin. Nag-atal man imaw. We also have Doc Reyna Pasilo Alipaw. Mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly present Bantayan Festival. Thank you so much sa atin yung mga pinalanggang SC members and to former Congressman Richard Garin and our guest, Dr. Alipaw. Ladies and gentlemen, our Municipal Tourism Officer, Ma'am Karen Ganilo Felicio, together with Sir Lyle C. Digayoba, Assistant School Principal 2 of Gimbal National High School. Ladies and gentlemen, mga kasimanwa, LGU Gimbal proudly presents Bantayan Festival. Ladies and gentlemen, our artistic team, Ray Denzel Hico, June Rex,
Tandang, Jonah Calvario, Juan Magdale, Salvador Gomez Jr., and Stephen Gallio. Amudya ang behind, the persons behind kang aton yung mga props, yung mga managmi. Sa sisa kaisod ng kamalaman, mga tumandog na bagalihan, patayan sa mataan. Our musical directors, John Edward Bansale and Vincent Villaflor. Patron, gagman, bantay mo. Choreography Artistic Team, Dance Masters, John Tyron Sanchez, Enrique Gayoma Jr., Scriptwriter Meljan Helia, Kasimanwa, LGU Gimbal, Artistic Director Joy Villanueva, and of course our choreographer, the one and only Andre Dame Damgo. Palakpakan ta ang people behind Tribo Tumandok. We would like to request everyone to please come forward. O sige, gina-request